Magaling. Okay, ang itong suot, magtatampo ka ron may gala atong matagad mo ni pilda sa suot sa ka babae. Patawag sa nga tiyay. Aha, tiyay man din murag okay. Bueno, kisunan kinis tiyay gibuhatan kini duwa sa radyo ni Ray Arellano. Kisunan ang atong sender si tiyay. Usahay bitaw, makapanglingo-lingo na lang tas mga panghitabo ba nga usahay di masabot. Pero kini akong problema, nahitabo naman ni. Pero mura ra sa dugwa, good. Basta makalibog, uy. Pero aron nyo kay masabtan ng akong sugilano, no? Ingnon ko sa pagsugod ang tanan. Bakit nga ba ang puso pag nagmamahal na ay sadyang nakapagtataka? Ang bawat sandali, lagi nang may ngiti dahil langit ang nadarama. Init ng pag-ibig, ating pagsaluhan. Kung mayroong hahadlang, di ko... Diyos ko! Nasa iluwa sila, kayo wa sila masayod sa ilang gibuhat. Iyak naman sa Mana Santa. Manapit ako dahil, sakto na dahil, sinti palabras pa magyapon ka niya. Ilom diya, oy, nawayo ni mo. Kahilas ni mo, tingalig maunsa ka nagmaigo kas kumo na ko, Ron. Kay Jo. Jesus, Jesus, ikas bless, kapoy ng balot. Ikaw ba, bida? O gwa ka matigwal, hindi ka mo kumidyahan. Ay. May lagi tayo mo kumidyahan ako na. Ilom diha, mangunay ka manggod lain kaayo. Oh, karon lang kami ingon mangunay, pero og ikaw mo ay mo kumidyaw, way unay, di ba? Badi ay bantay bitaw ha. Oh, dahil bitayan ako. Da, ambot mo. Oh, hoy, ay, asa kay, mga usa tay. Tao na mo. Oh, hotdog ikaw ang sudara. Lamya na tanan. Bantay ka, hotdog ko ikaw ang tanan, ha? Sige, hutda na tanan. Bantay bitaw gina mo burot ha. Hutda na balot, hutda gina ha. Sige! Oh. Uy. Unsa man ni? Unsa ni balot? Ito sa rin akong toothpick. Ang sama na? Ulit sugas. Di ba di saad ka nga imo ning hutdon ang sudan? Nganong wa man ni mo hutda? Day, kuan kining. Nganong wa ni mo hutda? Di mo daw hurot eh. So di mada. Ingon ka imo ning lanlalon ang sudan. Imong hutdon. Oh, lagi. Huton talaga yun ako. Pero di mada. Nabuo ka buwa, day. Ikaw ko ikaw na. Lanlanan ako, ano? Oh, may tag-crispy pata na. Kay huton akong lanlan. Pero buwan taon na, day. Di madaog lanlan ng buwan taon. Kuyaw kay mabukong takidihon pag ito. Ano ni mga galing na nga imong hutdon? Paraw gyud kada. Ikaw ba? Ikaw, sinsya na ko taon. Ikaw ba? May lagi kayo makauna taon, oy. Sabay. Ay, lang ko sapot-sapot. Ya, pastilan sa nimoy. Bebe, aron di ka sapoton. Ritas kwarto na. Huwag tangon tupas ni mo. May sus! Ay nalang tabalot. Naong na lang yung ginaninguha ni mo. Oh, bida. Oh, pagilik. Panglaba dito ka. Para mawa niya akong sapot. Di. Panglaba dito! Kini akong bana may pagkasangtulon ginikutok, may pagkawidir-widir sa siya ba? Sa simple nga pagkasulti, tukar-tukar gid kaayo ning iyahang sakit. Unya to, Kamu ba tiyay? Unsa man mo, dili mo mauwawan ng inyong gipuhat? naon sa man ay? Kanang pirmi ninyong away. Pirmi ninyong lalis. Unya, ini kataod-taod, makinataw-anay mo. Muray ko mo mga buang. Nay, kanang buang, kanang magkatawa nga siyang usa. Kami nagsultihanay man mi. Lamday, murason pa jud ka. Dagko kay mong tingog, kung mag-away mo. Unya, ini kataod-taod, dagko kay tingog inyong mga talidhay. Ay, pasagti na lang gud minay, uy. Kung karon pa sila ana, pues, magkanaanad sila. Ambot lang ninyo. Ang ako lang unta ba, nga mag-away mo at mo sa inyong kwarto, panira mo, aron way makadungog sa inyong away. Kay usahay ra ba kung mag-away mo, na? Waan mo pakialam sa inyong isulti nga mga below the belt na kaayo. Misus, naon sa man kanay, uy. Ay, kabala kanay, magsabot mi si balot, kung mag-away may kanang whiting ganay. Sa? Kanang away ba nga whiting ganay ba? Naaday na. Naa! Di nila na sa ato na only the Philippines. Day, asam tamalit anang para di Kursus Pasko. Sobo ko diyo, uy. Mo pagay pag humasi man na Santa, lagi suko nga nagpasko, kalayo pa ato. Layo, wow, kabuwan lang, Pasko na. Buo kung tayo noong kadiha ron na. Well, tayong layo okasyon pabuton, be, ha?
Awad los na tayo niya. Pasko na yun. Dayon. Saba, uy, ang imong birthday, wala nalay kwenta. Birthday layo pa man to. Layo bitaw, mga ayaw pag-apuras Pasko, kay napay mong birthday. Adlaw pas mga patay mo agi. Oo, din. Hasta kakindor. Recorded by X Thunder Gaming. Kanahan gyud niya akong bana, wag lang gyud nahuna ang Pasko. Kay ganahan gyud siya kay og Pasko kuno kay sige lang kuno siya kahubog. Karon Biyernes Santo, hubog gihapon ang kanahan. Unya to. Pre, balot. Lagi ka magawa magkamalang gawas inyo atong Biyernes Santo, pre. Ako sa bahay, pre. Sa mong kwarto. Ampo ko tibok adlaw. Wa na. Mabiyaan na yun ni mo, ani, pre, balot. Yun. Probida sa sinuon ng biyaan mo taon to mga. Pre patok. Ang ako ba nadunggan ba nga penitensya mo kuno kaga ato, ha? Nagpasan mo kuno kas cross, pero wa ka kahuman kay subagay mo pre duling, tino na pre duling. Tino na, pre. Saan magod nga, hubog mo gud miya itong higayon na, pre. Paano? Kay kada isina ko nung taga iskina bay. Aw, pre. Among magian, na magiinom. Nya, pasaton mi. Nya, usa ka baso ba yun? Di mahubog yun mi. Bida no. Mo ni wa kay hinungdan. Ang penitensya niya mag-inom, kaway hinungdan yung pergapa ni taon. Sige. Unay pagsumbagay, wida ko ilami. Pre, agaw, pre. Kinsa may di malagot. Hibong ko nga. Bugat mga akong pasang cross. Mao di ay disakyan ding pariduling. Huwag ka sakyo, eh. Sewa. La pre. Sewa ko taon. Bukatan, disakyan mo. Purida. Anim ko ni, pre. Wato, nakusaki. Kaya ikaw may, di ba? Ikaw mo tinagdas papil sa Ginoo, di ba? Ako yung nagpasan. Unya, kay ako may hudiyo atong higayon na, pre. Karon sige mo kaglakaw, ha? Natunok man ko. So, nagliso na kong lakaw mo to, na-out balance ko. Dito ko napunta sa cruise nga imong gipasan. Mo to, nakaingon ka nga akong gisakyan, pero what pa na ko sakyo, eh. Sige lang. Pida, ang gubaan mo na. Manato. Sunod, kalagalag naman sa mayo na, sakit sa mga kagdo. Sabot. Pag mo sa mga patay-patay, ha? Sige, pre. Ako'y kag, pre niya, ikaw may patay. Basta ngayon kang patay, kay patay. Mas patay pagkagnaw tanaw na ako, pre. Ikaw lang, pre. Nanong ako man dito, pre. Bida, subagay na. Patay lang yung duha. Ako lang pare, nga mukuha ninyo. Mumisa ninyo. Kalag lang mo parot. Nangaparaw na mo ha, balot. Nga nung taon nga paraw mi day Nagkagubot mo tungod lang ng kalag-kalag, kalayo pa to. Dili manggod ako po. Sila po sa pariduling, sa paripatok. May gubot. Pero apel gihapon ka. Ikaw man gani gitudlo nga may nagpasiugda. Ako pare, nga mumisa sa ilang kabatayon. Sabi di ay. Ako. Ay, ambot ang gidinyo. Kanahan gining duhay. Sabi nasitol, nasitol na ng duha. Pali. Sitol si mong mata, nagsukmagay naman gay dito sa barangay hall. Ha? Sila, subagay. Bago pa ko nagsalti, balik-balik. Jesus, naglapit kitaan niya. Eh, O sa, kisay bunog kayo. ang kapitan. Doon. Ikatawa ko. Nga naman tawanan man. Ha? Kinang nung si Kapitan yung bunog. Ay, mo may nagpatunga. Ay, sus marisip. Hain nun sila, ha? Hain nun sila. Kinsa man? Pariduling sa patok. Bida. Napas sa baryol? Wala oy. O ayaw kay buhian sila. Gibuhian sila sa barangay, kay gidamo sila sa presintos kapulisan. Di ba? Buhian ay. Bungot si Itoy. Sa pusong-puso, baby, marami na ang bumibili. Kahit matanda na. Oh, may kay naa ka balot. Ha? Dili mo ko gikan na nung ningo ka may kina, ha? Dito ko sa barangay hall. Nagkubra ko sa senior. Ay, na, di kay kwarta ron eh. Ay da, pila raman ko na. Uy, may nalana para load. Diyan sa ibilita dito. Ay, nindot kayo. Ano man? Napriso gid ay siya sa duling og si Patok, no? Mo yang ngalay gahi kay go. Ngitab sila gubot. May paisa ko na eh. Maubitaw. Ay, dita eh. Pero pung pa ni Kapitan, dili man kuno sila nagkagubot kung dili patungod nimo. Ano tawag ako? Ano apil may noon ko? Ay, ang butang. Basta kay Matos Kapitan, nagkaaway silang duha ni Duling ug Patok tungod nimo. Unsa tayo sila abot ko. Nayabag sila. Ay, ang butang lagi. Silang duha mo ipangutan kung nganong naapil ka.
Kay tanaw ra ba nako balot murag kuyaw ug kuan. Pagan ko? Pagan ka. Hindi nga dugod tao mapagan ko tao na sa ilabot ako. Kay kamo may barkada ha. Sila may nagagubot o ko ilabot tao. kayo pero nagkaunay. O lagi. O lagi sila raw ako ilabot. O nay. Nanang asawa nimo ay. Day, di ka gikan. Balot, uy, may tingali mo bakasyon ka. Ha? Ano man? Anong bakasyon Delikado ka ang sitwasyon. Ha? Ngano man day tiyay, unsa day nahitabo? Sila si Duling ug Patok, di ba, nangadakpan man to sila. Kay gikiha sila sa kapitan, kinag-away dito sa barangay hall, no? Unya sa dihang giuwang sila sa kapitan, ang kapitan na hinoy na bunok ug maayo. Mao nang suko kaayong asawa sa kapitan ug gikiha gid sila. Oh, diyan mo makilabot ana day. Doon na gyud uy. Tungod kay nahibaw-an nga silang duha si Duling ug Patok, naa di ay sila sa listahan sa drug watch di ay. Pantayan na sila. Ay, kay karon no, sa dihang nadakpan sila, dito man nahibaw nga sila di ay itong naa sa lista. Karon giimbestigar sila. Unja? Unja, mura ra bang ikaw ra ba'y gitudlo nila nga mo ilang dako-dako? Recorded by X Thunder Gaming. Bida nga nung ako bitaw. Binuangan mo ko nga tao giapil ko ana nila. Basta ha, kay maunay sulti nila dito. Di ko matuluan na day. Na, mo na resulta balot nganong makikuyo-kuyo ka ng mga tawhana. Ayaw sa kutsila day. Mayo nga giapil ka nila. Buta ka na nila oy. Uy, barog man ka. Uy, wasa ka uy. Oy balot. Hawak ko labot oy. Ay, ayaw ko nung pagsaya-saya diha. Kay gipiyait ra ba di ay ka nga ikaw mo'y dako nila og ni Patok. Bida, unang taon ni Lusam na bitabong dako ko nila taong 2 taon. Pinuang na. Pagpuyo lagi. Ayaw paggawas. Kay basig makitaan ka nila na. Delikado matukang kahinuon nila. Bida, sige lang ito ka. Bagong Pilipinas naman. Ha? What ka hiba Patuon na lang gani balot na unsa man ko bukong ko ng itlog ni mo ron. Ay, ayaw na lang tiyay. Kay lagumar bag itlog ang talo. Kita sa gitna na yun. Oo. Nay, huwag ka kakitang balot. Di araman to. Wala dito sa iyong kwarto. Wa man. Uy, asa man di ay? Sir, magpablatter unta ko, sir. Kaya nga kung bana, sir, bawa man mo uli sa amo. Basi kung sa'yo nahitabo ato niya, duha na bayang adlaw, sir. Kasi nga, ma'am. Si Petrolyo Makaging alias Balot. Balot. Balot nga manadakpan. Basig mauna. Ha? Asa man? Nasa silda. Suda lang. Tanawa og mao ba? Ginoo ko, Balot. Ikaw na naadi, ha? Dahil ko punlay. Kay membro ko doon sa Drug Lord of the Ring. Hala, no. Ginoo ko, Drug Lord of the Ring. Mao ni ang akong problema kay akong bana gipasanginlan nga drug lord. Wa man taon siya nagbisyuha, uy. Pero mao man kuno isulti sa mga dadakpan. Siya man may gitudlo. Unsaon ni nako? Unsa akong buhaton? Wala ba gid ni kwarta? Paita ini. Unsa man og kamo ang pasultihon? Tiyay. Okay, ang sendo na to karong adlaw agulyat. Ato sinder at pres. Kanang Si Tiyay. Tiyay. Maunis Si Tiyay at Tiyay. pres. Si Tiyay at pres ang iyang asawa. Bana. Yung bana. Maoy kanang si pangalan na giaan nga drug lord maoy. Ay. Okay kato yung mga kumpare, mga bigo niya, mga adik-adik pa dito. Adik-adik po. Nadakpan sila. Nadakpan. Hasta yung bana at pres na-apil pagkadako. Nga, pero adik Na priso. Dili, oy, buutan na yung bana. Kuyog lang siya. Oo. Barkada. Nya mo nga napil mo niya ang problema ron, di man tao na adik yung daan man ng drug lord at pres. Saom niya na ba? Naan, good? O, Nga naan. drug lord? Okay Nadakpan. na tingalig. User, pero drug lord. Asa ka siya karon na preso lang. Tuas barangay o tuas na sa pulis. Kuan kining to sa barangay. Pa na sa police station kay giatom niya sa pulis. Nya ang pulis katong duty ngutana.
dili ba ka na madakpan lang ka na may ilang terminong gamito nga nakuhaan, kuan ka gramo. Oh, Kung nakuhaan ano ka niya. gramo. Sa ato pa nakuhaan siya. Wa siya ba naaan ran Naan, ako mas listahan. oh. Naras listahan. Kinahanglan lang kanang mga kuan gud kanang mga katarungan ba So, kinahanglan. gaan ra na kay wa may ebidensya nga nakuha. Oh, wa man. Gaan ra. Oh, wa man. Oh, Sayon na dili kaayo na kuan kay wa may nakuha. Oh, makuha na gyapon natin Pero pres. kato yung mga kauban doon na nakuha. Mo to nadakpan gyud kay dabatos lista ati pres nga mga nagyoy ka ng Unya Siya, kinamurag drug lord. murag- Siya naaan ra na siya ati pres nga drug lord kay gi kuan man siya ang mga katong nadakpan nga yung mga suod nga siya may dako-dako oh. Ano mo day kadao? Ano ang pangaliya lang kaniya Goliath? Unsa man? Juan 14 verse 6. Si Jesus miingon, ako ang dalan, ang kamatuuran ug ang kinabuhi. Sa ato pa pagdangop nimo niya at iyay na imong bana, mahibaw-an ug nahasubay ba siya sa saktong dalan, nahasubay ba sa kamatuuran. Para mulutaw gyud kay pananglitan ug wag gyud sila magkuha ang ebidensya o pangatuod, dili man mabuhian ra siya. Ayaw ka pala ka. Na ay ubang ako madakpan sa musilingan gulat no. Tulor ka adlaw makauli dayon. Wa ko kiba ko si paagi. Tinuod ba di ba o di ba ni bayad ba kag piyansa na Agrag piyasahan ba kay wa man kuay. ana di ay. Unyalan kanang anang nakasud ka sa prisuhan. Ini kuha ni mag police clearance. Butangan to dito credit. Awan na, lisod na. Nana kay Bisag na record. Bisag dili tinuod. Basta ma-clear lang siguro imo kuan ba? Pero ginana sa record, bisag di tinuod ka na ng record nimo. Pero og ma-clear ati preso na siguro. Kadang ibutang na to. Sa atong Bernie Santulan ba doon namin nadakpan nga nanari inig gawas kuno ato nila sa adlaw duha Di man to record. dili mabutag criminal Dili record. Ang kanang madakpan og sugal, dili mako ang record lan. Dili wa na to preso. Sa ato pa di ko sa police clearance okay na. Kira na, way problema na. Kanara mga drugs, anong kapatay di, ka, kuan ba? Oo. daghan kag kuan. Balik ta. Balik ta. Tiyay iyay. Tiyay. Ma'am Tiyay, mao nila imong buhaton. Ari lang gitas pag-ampo aron mulutaw ang kamatuoran. O kay wa makay bugat ng ebidensya mabuhian ra siya pananglitan og papiyansahon siya. Mapugol lang ta pagpiyansa. Gitala piyansa gyud kay wa man na siya kaso, kay ko ano man na siya kadang naaan ra man gyud na siya. Oo, pero ug muingon ka nga makagawa siya niya pananglitan Goliath og magsipok yang mubakyaw sa kusog niya tumataw na masangil niya, ayaw na lang ka ha, kay basi yung makasuan noon ka physical. Tinood. Ayaw na lang ka, ihangad na lang tanan. Ihangad na lang tanan kay mahayagan ta, maabot na nimo ang kabuturan. Murabas ka nang giingon nga mag-uol ko, kinakoy cancer. Mamatay ko after 1 year. Na mo ganing uban nga namatay pagkabuntag ng walay sakit. Tinood na. Maoras na Pare sikit sa tubang nga natog. Pilita. Si Pilita Corrales. Natugra. Maoras sa imo, ma'am. Nga kanang na ang imong bana na priso, na to na sakit. Makagawas na siya, kay dili man tinuod nga ang iyang sakit mauna. Kay sa kahit saan rata mo salig, kung si maayo nga alang niya, no? O, kanalaman kay, og pananglitan, og ingnon ta mabalaka ka, wa may salibo ka ebidensya. So makagawasan na. Pero kung ako may gidakip naman. Gidakip. Ge. Tinagalog mo na. Ngano man ba? Kung ako mo gidakop, parehas nga ko sa ubang mga parehas na akong gulyat. Nga naman. Madakpan, muhila ko pagawson. Ano? Tungod sa mga pulis? Laya man ang bagong laya man ano? Oo niya. Sus, ang amo ko sa Ini sa ato ba og pagawsog lang preso wila ka. pero tinghila ka sa lingang pagawson. Ano ba? Nagang laki dito. Salamat mo na dito naman noon. Kara ko ang paso, Tihon. Tatak RMN